Human ang kalangsong sa kabatan ng babae sa giingong na-overdose sa party drug. Hugot nga gimonitor karon sa kapulisan sa Dakbayan sa Mandaue ang pagkatap sa mga party drugs. Prioridad nila ang mga nagalain-laing bars o club sa Dakbayan. Samtang supak usab ang Mandaue City Police Office sa pagpahigayon og mga parties aron kalikayan ang pagkatap sa mga party drugs. Si Chona Carion sa report. Nunot sa pagkamatay sa 19 anyos nga dalaga gumikan sa giingong na-overdose sa ecstasy. Mas pahugtan ang monitoring sa kapulisan sa Dakbayan sa Mandaue sa pagkatap niining party drugs sa mga batanon sagad nga makasarang pagpalit niini ang mga arangang pagkabutang. Sagad usab kining gamiton sa mga party sa mga bar. May gitahasan na si Senior Superintendent Julian Intoma, ang officer in charge sa MCPO nga maniid sa nagkalain-laing bars nga nahimutang sa Dakbayan. Atong mga gipang pasulod diha nga mga spotter o sa atong mga informant diha sa sulod o man kayo Ruben posible na amang gid pero wala mahagip sa to ang informant. Pero tuloy-tuloy ta diha. Dili gid nato na maiwasan sa mga bars na agi na siya mga yun nga mga drugs. Samtang alang kang Intoma, saktora ang desisyon sa Dakbayan nga nagdili sa mga street parties at usa ka sa ulugan sa Sinulog aron kalikayan ang pagkatap sa gidiling drogas. Kaya mo ginang na-assist na based sa mga previous na mga party, kining ecstasy mo dagsang gini siya. Not necessarily nga diya sa area na daan ang ecstasy. At may butang minimal ang presence pero pag during street parties, ila ginang gamiton. Uban ni June Solon, Chona Carion, Balitang Bisdak.